Nya ako ang magkuan diri madam nagpasugo og pakuha og kawayan. Nya karon kay niabot na nya bayan ako pangitag panguan og kuan diri og asa siya. Dugi kay abot nila sa kadal. Kuan ni kabuok 25 kabuok ni nga kawayan madam. Ha? 25 ni kakawayan so napay 25 pud hato. 50 mong gi-order. Unya you pay this one 20 pesos per stick. Per stick. Lagi taste Huh? Ako kadala. Sakay na kog bike. Pag siya. Lagi ako jek akong gipas under sa akong pinakakusog nga hands. Pag sure ba? Lagi. Lagi ihit bi kayo nasira tong beauty ane. Ano ko lang man. You have to pay me also. Gipa-tricycle na lang unta para ka usa dahil magplitik ko. Mara man na gihapon. Mara man na gihapon na. Habo lamang ka. Ano maghago mas gihatod lagi ni niya direct sila katong kauban niya nga gakuha diri hane. Aw. Ako ginan ganig hala taas lagi kaayo di ini nga kuno siya dupa ka pinis siya nga kawayan sa 25 ni so gibalik-balikan pa nila tong kuan 25 pod kabuok. Ano na si madam? Oh, you pay this one ha. So niabot na ang kuan another batch of kawayan. So isulod na nahari nong. Salamat ani gakuha no si nung Berto from Bitaog. So 25 ni kabuok. So 15 na na tanan. Dali madam, bayarin na ni madam. 50 kabuok. Pila tanan? 1,000 daw. 1,000 tayo nang katungkuan pa. Aron pila daw yung gusto ipabayad. Dapat may transportation. 1,000 sa kawayan plus kisa nang si Pepin imong kanan? Pang tanon og pila? Ikaw na bahala anak madam, 1,000 raman inang gingon. Ang kita ko na kung panty. 1,000. Thank you. There's the payment of the Oh, thank you dam. Kagwarta na ko kunin pat og kuan guri. Dili kay sige, salamat kaayo hagpas inita. Adara. Dara bayad sa Thank you. Oh, thank you. Very thank you. Salamat. Ipakuan na.